Sa iglesia dunay ugma lang nimo, ugmang labing lunsay, lalo malumo. Nganong nanghupaw ka, nagkinusara, nga dagaya mang sangkap sa iglesia. Diha sa iglesia dunay kinabuhi, init sa masadlaw, tamis daw yamo. Nganong mahadlo ka ug mabala ka, mahinatiman man ang gilukat niya. Diha sa iglesia may buhat naghulat, bisan mga anghel gustong moapil. Nganong magtinapol ning dakong buhat, iglesia nangin hanglan mans tabang mo. Diha sa iglesia may dapit kagayod, dapit masanagon ug malinawon. Nganong naglagkas panaw malay, nga iglesia imo